Coronavirus nakamugna na kahadlok sa mga tao. Samtang ang konseho sa Nagbayan Sugbo mibasar og resolusyon nga nag-awhag sa tanang barangay nga mohimo og kaugalingong isolation room. Ano ang report? Kining duha ka mga reporter nagsulob og mask kay matud nila kanunay silang maatubang og mga tao sa assignment busa naniguro lang silang daan nga dili mataptan og sakit sama sa coronavirus. Low jud kog immune system. A little bit nahadlok pod slight but wala lang it's better to prevent gaya. Prevention is better than cure, and same with her, break kog immune system. Plus, everyday, magkasanamuha, tao nga, dili na to kaila. Si Consul Dave Tumulak, nangamahan og resolusyon pag-require sa mga barangay paghimo og kaugalingong isolation room. Kini aron malikayan nga makatakod ang mga tao dili lang sa posibleng coronavirus kundi sa tanang balatian. Ang tuyo og tumong niini gumikan kay daghan na kay sa mga tao karon ang nangalisang tungod aning issue sa coronavirus. Diin daghan sad kay karon ang mga gipanghilantan, gipang-ubo nga susama og simptomas sa coronavirus. Magtuo in taon sila nga coronavirus na. Muna nga og dunay mahilantan diha sud sa Panimay, peligro kaayo og mga takdan ug bation og kahadlok ang mga sakop sa pamilya. Posibleng mugahin usab og pundo ang dakbayan isip pangandam og galing mosulod ang novel coronavirus sa Sugbo. Yawag sa mayor ang katawhan sa pagmatngon ug pagpabilin sa kalimpyo. Even the barangays are requested to make a report if there are cases immediately to the city health office. And I had a meeting with the city health officer. Let us continue to send our personnel to the airport to collaborate and coordinate with the Department of Health and Quarantine officials. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.